sa giatubang nga hulga sa COVID-19, kining usa ka netizen mapasalamaton sa kahitasan sa nadawat niyang mga grasya. Sa post sa iyang social media, nahingangha si Wendell Caruana nga inay nga siya ang mahasol ug pamasol, ang mga isda naman hinuoy naglumba sa pagpanglukso paingon sa ibabaw sa barko. Nahitabo kini ni atong March 23 alas 11 sa gabi sa Shell Island sa utlanan sa lungsod sa Cordova ug sa dakbayan sa Sugbo. Saysay ni Caruana sa balitang bisdak nga nakahipos gayud siya og 400 ka kilo sa isdang tamban. Gibahinan usab hinuon nila ang uban. Ang post ni Caruana miani og 3,000 ka mga shares, dulan sa 600 ka mga reactions ug kapin 200 ka mga comments. Samtang adunay laing talagsaong hitabo karon, gayud lang bag-o. Sa post ni Jojo Catamora Soria, daghan kaayong hipon nga maunay mipaduol sa baybayon sa Buntud Reef Marine Sanctuary, ang Sandbar sa Masbate City.